everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ay, salamat tentang kay nakalabang ragitan ta adtong dunay asidong otak. Ay, salamat. Allah. Ay, nagidok ka naman sa tuoy. Magbabasa ka ng kuantood sa kanang klapera. Gidok ka kawasay. Ayaw yun makatuwag tayo wasay. Ayaw yun. Gusto na kayo makatuwag ka din ni Dapita. Kapoy, Kunay baw yung kasay hanga. Lisod ka. ka. Hoy, lisod ka ayaw makatuog ka din ni sa lugar sa katog. mga damgo. Kay urumon din ka. Sa katog, sadaan ta ng katog ta. Da. Ara! Aray! Araga! Saba tayo wasay. Saba. Nga naman dahil daw. Tinggal yung magkamata ang nagbantay sa mga mata ni Bertagos. Anaa mga mata ni Bertagos. Anaa sa taliwa sa dagang mga tanga. Oy! Oy! Mga oy! Bita sa tanga! Ang sa kinata ng tanga, dairang. Sa English ba? Sa English ba? In English? Oh, tanga. Oh, tanga. Unsa ganito ha? Ang tanga sa in English. Unsa man ta? Kuan sang. Sang naman. Sa Say! Kuan. Unsa? Tanga. Oh. Careless. Sa kilis. Careless. Tanga. Careless. Sayo mo Tanga! Sayo ka daering. Say! Murag scorpion. Scorpion ba? Mga Abi na ko careless. No, saka! Naagas ka man dasay! Nisiga magunang imong mga mata. Hala. Ang mga mata nitong luminos ganong mo, ay! Mga oy. Ang mga mata gasiga. Inaya lagi ang imting tay. Inayos, ay! Mga na ito yung mga tanga. Sa English pa. Careless. Careless. Scorpion. Scorpion. Ay, abi na ko Basig, careless. mo attack na nato. Mga laro ba na sila? Oy. Din hilang mo. Mga oy. Asa man ka dong? Kinang makuha ko dayon ang mga mata ni Bertagos nga gisud niya ng kristal. Uy, Ni Linda, desktop. Kumusta? Panaginot ko nga. ay sig binuang dasay lison. Ay kuno pagsapa. Papatino, mamalagring sokip. Desktop, kumusta? Managinot ko. Unsa man ni mo dong? Mga anak doon nisto. Musta diha stop. Ito na tunong ay. Unsa man ni mo dong pagkuha mga mata ng Bertagos kay gisuod sa kristal. Nga naa man sa liwa sa mga tanga. Gusto. Nagkinahanglan ko kayo. Nakigas gidadong. Ako ning gidaron ikaiwag na mo sa amo pag-adto na mo ni Inday Irang sa lasang. Gidagi din ako. Tunga ni litro. Biskawat ko. Unya, mananggasay. Sama na, idugang na nimo pagdilaab dito sa kalayo. Sa kalayog sopre. Dito sa gawas ni Higanting Os Calavera, ha? Dili. Iabog ang mga tanga day Irang. Kadita. Hubuon ako di akong brief, ha? Patay. Kupting apali kay mo tabyog day. Tay wasay. Nganong naghubo ka man sa imong purol? Pastel. Nasim kag tutok ning apali na ko. Ayaw, Tay. Ayaw, hawa ni labot. Mo talikod sa kobe. Makita ang number 1 akong ang number 1 akong baog. Bitaw, di na matawag number 1 kay Baug. Nahubo na ko kong brief. Alais kay kong lubot nung no. Matakilin ko ba. Ay, magpurol ko balik. Ay, kalain na ni. Pagtanong gani. Ano nagkapurol na ko. Lain na sa kay kong lubot. Guwang-guwang na Say! Sige nanggaw niya sa'yo. Ikaw ba waro ka mauhaw na? Ay, nagyahabo man tanang imuhang tap-tap sa imong kuan. Ay, kita-kita na ko din ni awagid ta. Maawagid ko. Niya pa mo kay purol. Nibalik na ko sa loob. Kining Dominos. Ano, kuta akong purol daw. Ay, kaya na. Bason ko na akong brief sa gaspe. Dayon, butangan dahil natong kayo. O itsa na ako sa may daghang mga tanga. Anong padaplin sila. Gusto. Sakto ka tay wasay. Ito lagi. Aron tuod ko makaagi og makalahos ko sa nahimutangan sa mga mata ni Bertagos. Ang bright kong kundong. Bright! Ngano ka?
Saba ka dihay! Bisag di pa nabutangan og kuan say kanang gas og kalayo ng imong brief say. Huwag tang ng mga tanga. Saba diya! Bright yung ka usahay Baho say. pa din is gas. Mana bibilib yung ka ikon nimo bright yung ka gid usahay. Pero usahay lang imong ka bright pero permis yung kang bugo. Oo, bitaw ba? Aunsa! Nia, nakuha ko na ang mga mata ni Bertagos. Hala! Kalakos tanga! Lababas tao! Hala! Dako kay tanga. Lababas tao! Nia, padung nako. Kalakos tanga! Saan ko siya sa pagsumbag? Hala tanga! Naguna niyang taas kayong tango o kimpit. Dino ko say ang atong anak nga hilaw say. Tingalig maunsa na siya. Oy, lakadako ra baan ng tangaha nga nagpadong niya. Napay mga paak ay putigyang dako. Tabangi say si Dong Luminos. Say! Di ko daerang, mahadlo ko daerang. Nabada ay. Dako pa ng tanga sa bitin dito sa lasanga. Ang giputol ang o sa bitin. Unsa man? Usay mga Basta! Uy, hala, nagkadoon na cute kayo ang tanga nitong Luminos, wasay! Oy, unsa man ang imong giibot, wasay? Unsa na imong giibot, say? Ibton ko ni Puslan man. Unsa man lagi nang imong giibot pagtarong diha? Inata. Mainat pa din ni Koko naman. Ang espada man ni. Ang espada na imong gibot. Espada Abi bitaw. nakagun siya na imong Sabi gibot. niya, Diha unsa si man imong daga. madapit pundihan. Dilaya. Espada mayo no nilang. Espada. Lakaw. Espada ang dakong tanga. Dili ako ang espada sa kong tanga dairang. Okay sa manday. Ako ang imong paggamiton na nawasay. Ha? Mao ba? Doon lang na ako ang tanga. Bahala na. Bisig unsay may tabo. Dili ko buhian kini mga mata ni Bertagos. Dong Luminos! Sa tiwasay. Dong! Oh, budas mo na ako ang dakong tanga. Sawa akin ang akong purol! Purol! Sawa ang espada, Dong! Sawa tayo, Dong! Sawa na ni mo! Sawa kini mo, Dong Luminos! Dong Ruli, tiga-apir takaan sa lamban! Tama mo! Ang usa ka buwan na lang yun ang wapa mo ako. Aba nga nang wa pa mangyud nimo madapit sa imong pagtawag ang usa ka buwan haring pakunawa. Nga naaraman ta siya sud sa imong tiyan. Wa ko masayod kung anong wa pagid siya magawas gikan kanako. Gitawag ko siya sa makadagan. Ug nga nang wa pa mangyud siya mo gawas. May ni alkontra kanako. Oh, Usa magkahinitabo ni Escorpio. ang nagbantay sa akong mga mata. Siya ding ikatulong buwan nga imong gitawag aron mo tambong sa pagpatay ta ni Prinsesa Hestia. O Bertagos, ang gibabantay ko sa imong mga mata. Nga aniya sa sud sa akong kinahilagman. Nga nahimong iyang pinayanan, mao ang higanting kalabilang o. Ngano man ka? Nisakit ang akong mga mata! Usay na itinugan mo. Nganong nagpingit ka sa kasakit? Sugaton ko iyang mga paak pinaagi na ni espada. Iputol ko ang usan niya kapaak. Sipitan ko lang yung maayo kining kristal nga gisudlan sa mga mata ni Bertagos. Ang akong mga mata, ingon sa napiit kini. Kung may nangilabok sa imong mga mata. Usa! Kung may dautang naitabok ni Escorpio. Kinsama ka siya. Kinsama ka siya. Kinsama ka siya. And
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.